Ang kanunay lang gayong bahaong dapit sa Mandawi City, di trabaho karon. Apan palapdan ang drainage system ni ini. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Matag higayon nga kusog kaayo ug magpunay ang uwan usa sa daling mabahaan nga area sa Mandawi City kining parte sa Highway Lopez Haina Street sakop sa Barangay Tipolo. Muresulta kini sa kabug at sa trapiko ug kahasol sa mga residente ug mga motorista. Kini nga sitwasyon ang gitinguhang masolusyonan sa pagtrabaho sa dapit, ilabi na ang pag-ugmad sa drainage system. Sa proyekto nga giimplementar sa DPWH, lawom-lawom na nga parte ang knockout. Ilang ilisan ang culvert kay matud pa dili pa igo ang volume sa tubig kun mag-uwan ug barado sab kini karon. Box culvert basil solid na siya. Kayo, nakayo na sir Oo. Kay Bato ligon, ana nga guba nga pipi naman. Ano solid yun. posibleng mulanat og tulo ka buwan ang pagtrabaho sa maong parte sa kalsada. Kanay pa lang ang force sir kay di man pwede po diretson mo kay traffic man. Katunga pa lang unahon, man katunga balik ka doon sa katunga sa. Gumikan sa pagtrabaho, usa lang kabahin sa karsada ang magamit. Tag-usa na lang ka lane ang maagian sa parehong padung sa norte ug pasyudad. Aron mahapsay ang trapiko, nag-deploy og mga personnel sa dapit ang kadagkuan sa team ilabi na panahon sa peak hours. Mga upat may kabuk, duha ka rider o duha ka personnel. Uban lagi, among inon ya. Pwede o mga liko mga tusunan. Liko lang sa mo, ay lang sa mong sudsud kay puno mo dyan kita. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.